Mga idol, nata sa tong area idol nga atong gitanuman og mga kakao idol. Himsog atong kakao idol. Mm. Ah, ah. Kakao na to himsog ayo. Mm. Mm. Mo ni atong kakao idol nga atong gialimahan idol. Ya idol, kani atong pananom idol, atong ang mga tanom na to idol nga mga fruit trees, ato ni itanom idol sa yuta nga timberland. Kay ang yuta nga timberland idol reserved for forest. Ang mga yuta nga timberland idol ato gina siyang tamnan og kahoy nga makaon sa mga langgam ug klaseng mananap. Fruit trees idol usa ni kakahoy nga makaon sa tao, kakao, fruit trees. Ato ni siyang tamnan idol kay dako kay ni katabang idol sa atong environment. Una nagpasalamat idol sa DANR nga ang atong mga damgo ug mga pangandoy nga atong ayuhon ang naguba nga kiniyahan idol. Na anam-anam na to og katuman idol. Kay tungod sa DANR, kung wala ang DANR idol, dili ta kapatuman sa atong mga damgo ug mga pangandoy idol nga atong maayo ang naguba nga kiniyahan. Idol, kani idol kakao. Kaning kakao idol, dako kay ni siya katabang idol. Ang bunga ani idol, makaon, ha? Makaon sa tao. Nya kung dili na to maapas idol, kay di na to maapas kay daghan kitag mga trabaho, nya daghan kitag mga activity, no idol. No. Oh, kakao idol. Hinog na unta siya pero wala na to mabantay kikaon idol sa ilaga. Idol, nagpasalamat idol nga wala na to makuha ang mga kakao kay haron makaon pod sa mga ilaga. Idol, kay ngano idol, ang ilaga idol dako kay na siya kagamitan idol, ha? Equal ni idol. Suginlan ti ka idol, ha? Ang ilaga imo gina siyang tagaan og pagkaon. Kay kung dili nimo siya tagaan og pagkaon ang ilaga idol, muadto na sa inyong mga balay, ha? Muadto na sa inyong mga balay. Nya panganon ang inyong mga sinina, inyong mga bra ug panties yung mga asawa, panganon, di masuko ka. Mo na ang mga mananap idol, ato siyang tagaang mga pagkaon tamnan tug mga kahoy nga makaon sa mga mananap, nga ari ra siya maningaon, ha? Sa sa ilang angay nilang kanan, area nila. Ato siyang tamnan kay dili mo adto lang sa kapatagan, ari la maningaon. Nya kana ilaga idol, konsumo po na idol sa bitin. Equal idol. Ilaga atong alimahan, bitin atong alimahan, ha? Mga klase-klaseng mga mananap ato ginasang alimahan. Kay niingon ang Ginoo idol. Ingon ang Ginoo. Tao, ikaw mo'y labaw sa tanan na kung binuhat diri sa kalibutan. Suginlan, ha? Suginlan ug mandaran ko ikaw, ha? Nga ang tanan na kung binuhat diri sa kalibutan, ampingi og alagari kay ang tanan adunay kapuslanan. Ngano? Tamna na tug mga kahoy nga makaon sa tao ug makaon sa mga mananap. Kay idol, ang ilaga kanunon sa bitin. Ha? Mao na idol nga ato gina siyang alagaan kay ang ilaga moadto sa inyong balay. Mangaon sa inyong mga biste. Ang bitin kung wala siya makaon idol, wala mga ilaga, wala siya makaon moadto sa inyong batuganan sa inyong mga manok, kanon tukbon inyong mga manok. Nya dili na kaadto idol ang mga bitin kay ato mang gipakaon idol sa mga ilaga. Kay ang ilaga gipakaon sa nato. Rotate man ni idol, equal ba? Nya dili jud ka idol ha magpasipa sa usa ka bitin. Kaya ngano idol, ang bitin idol, ang bitin usa na siya ka-trader nga mananap kay wala na siya kasing-kasing. Pero idol, sultian ti ka idol. Kung wala pa ang bitin idol, ha? Dili ta mo sanay sa kalibutan. Ha? Dili ta mo sanay sa kalibutan. Tungod sa bitin, ni sanay ang mga tao diri sa kalibutan. Mo na ayon nyo pasipad ang mga klase-klaseng mga hayop ug mananap. Kay niingon ang Ginoo, ang tanan na kong binuhat diri sa kalibutan, tao, ang tanang binuhat nako diri sa kalibutan, ampingi ug alagari kay ang tanan adunay kapuslanan. Idol, nagtuo ka idol sa idol, mga bitin idol, ha? Nga
imong dagmalan, imo na siyang tagag area idol nga adto ra sila. Adto ra sila, tagaan si mula pagkaon. Adto ra sila. Kay ningon man Ginoo nga ang tanang binuhat diri sa kalibutan, ang pingi ug alagari, kay ang tanan adunay katapusan. Mo na idol. Og dara ta ko to idol. More power and God bless.